Jaho. Unya karon kay nag-ulan man nagbasa-basa ra pud mo dito. Basa-basa. Sus unya mo na inyong kuha isa ra ka kasili. Mao na inyo ang kuha tama naghapon. Naghapon. Nay. May hapon. Pwede mo tanan nay? Oh, Saan ni diri nga lugar? kani dinhi. Oh, Kuan, sakop pa ni sa badas. sakop sa Badbas. Amo padulong nay. Diyan ba kubos Amo mo gikan. sa Amoslog. Ha? Sa Amoslog. Nag-unsa mo dito? Namingwit. Namingwit. Unsa mo na kaning isda? Oo. Unsa tilapia? Bisag unsa. Bisag unsa? Pasili, tilapia, gabot, Namoy kuha. nagya poy gamay. Ambe pakita sa inyong kuha be. Damas ilayom. Pakita daw. Nasa Tupperware to sa ilayom. Sus. Mao na inyong kuha. Maura tawon. Ayaw sa kay magistorya sa ta. Mangkidiga mo pa mi. Kamong tulo. Mao na inyong kuha. Suka. Lain-lain pud mi. Ay, napoy mo hanay. Naapon. Ay, padaplin sa nay. Gay na ra mo namingwit nay. Buntag sa Jo. Buntag sayo, mao na inyong kuha. Namingwit mo. Maura. Sus, Ginoo. Sao na. Napa mo yung mga bana nay. Naagod. Unsa may trabaho sa inyong bana? Asi ja moy bayo. Unsay bayo? Way bana. Ay, ikaw nay? Ah, aman yung bana nay, patay na. Patay. Dugay ra. Pero napa mo yung mga pamilya, mga anak. Hmm. Sino? Imo nay, wa day kay anak. Kami gani sa mga Ay, mao, imo na yung mga anak. Ginoo. ay no. Sige nay, nako ihatag sa inyo. Maayo na lamang nga. Last one. Oo. Ay. Ako ang gani ko. Sus. Wa jud kay ina ra gyud mo? Mora bunta gani. Istorya ra tapos na ana ihatag. Grasya man sa Ginoo nay. Ang importante Daghang na nga. salamat po. Ang importante na nga panahon sa atong kalisod. Ampo lang tas Ginoo ha. Salamat. Oh. Sa imong Nya, pinaskuhan. inyo nay tag 500 mo ani ha. Daghan ka jud karadong salamat. Wa man ko kadalag bugas na ay. Wa pug ko nagtuo nga malabyan ta mo ron. O tag 500 mo nay mao na inyong kuan panginabuhi gud nay mamingwit-mingwit Oo. Kung tag-uyan. kung tag ulan. Oo. Og walay ulan Na, Kung may kuan. magpasuhol. magpasuhol. Mm. Sus Ginoo. Believe gyud ko sa inyo hanay mabisag sa kalisod sa inyong panginabuhi magkatawar man jud gyapon. Kuan gani kay kining sa kalisod tabang-tabang ra lamang sa kuan pares kay parehas naman may mga mag-uumar ha. Ay nguna na lang nay bahala lisod tanay Okay. magampo lang ta perminti. Oh. Kaya ang Ginoo nay naglantaw naman na sa tong kalisod, di ba? Basing malay mo man sige mog pingwit diha makuha mo atong isda nga tag 2,000 kilo. Unsa may isda nga tag 2,000 kilo nay? Itong miaging tuig Oh, mga tilapia. mga tilapia. O siguro may nakuanto nga kanang kuan fish pan. Ah, moy. Yung daghana. Naka-income jud mo ato. Kuan ra pod gipang-apuan ra pod sa silingan. Kada kibali nay ug mamingwit mo diha nay inyong ipamaligya. Dili. Dili pang sunsumo na lang sudan ra. Tapos kung daghan-daghan, ama ipangilas silingan. Ay, ang inyong ipang baligya silingan. Dili. Di- Ihatag ra. Ipanghatag. Mao. Grabe ka kuha ninyo kasing-kasing nay. Ang mga tao bitaw na nga mahinginatagon, nadyo'y grasya nga moabot pohon. Tuhon. Oo, kay ang tao nga mahinatagon ay ang Ginoo naglantaw ra man sa atong ihatag sa atong isig ka tao. Podcast amo. Ginoo po'y magbayos nimo. Ay walay problema na nay. Kaya ang Daghan grasya, ka jud karadong salamat ining imong gihatag sa amo. akong grasya nay bisag pobre ra pug kunay kay nasing-kasing ko na nga paghatag sa mga tao nay. Ang importante nga makatabang tag isig ka tao. Kung sao man ato ng grasya nay ug mawata sa kalibutan di man ato na madala, Mao. di ba? Madyo pa kadong. Mawata ning kalibutan na nay pareha ra ta abo. Mao. Ug unsay color nako nga unsay color nako sa akong pagkaabo mao ra poy color sa inyo ha. Oh. Mao nang ang importante bahalag mawata sa kalibutan dako tag pagsalig sa kahitasan, di ba? Gajud. Kaya unsao man ang milyonaryo tanay. Milyonaryo ta, natay kwarta. Oh. Pero atong batasan dili milyonaryo, di ba? Daot atong batasan. Kusog ta mulot daw na bisig ka tawo. Mao nay pinakapait. Mo nay lain palandungon, may unana nga mga batasan. Pero dugay ra namatay mong pares nay. 2018. 2018. Sus. Sige lang nay kay importante nay nga maayo pang lawas. Pila na may edad nimo karon nay?
77. Ang imo ate pila edad mo te? 51. Imo te? 46. Puro mo mga anak ni nanay. Nadabi no nga nagkuan na jud mo ba nagkisinabot jud mo nga kuan. Mo na gwapo. Kanang pamilya nga nagkasinabot ra. Nagkakuan ra pud mi diha sa Nagkatibo-tibo ra. Nagkatibo-tibo ra mo nga pamilya. Pero lain-lain og bayay. Unsa may mga pangalan ninyo nay? Wasin po nay kaluyan ko sa Ginoo nay makabalik ko sa inyo ha. si Lalya. Lalya. Unsa imong ngalan nay? Lalya. Lalya o sa apelyido? Pearl. Ang imong ate? Marilyn. Marilyn. Maura jud na inyong kuan nay no, bingwit-bingwit ra nya gay na ra mo buntag. Nagbasa-basa tapong amo gwardiya ho. Unya karon kay nag-ulan man nagbasa-basa ra pud mo dito. Nagbasa-basa. Susunya maura na inyong kuha, isa ra ka kasili. Kita do kuha na nay. Di ay diri as kuan Tupperware na mo. Nay. Ligsan mo. Di, maura ni Kari. kasili. Yaman kang aho dire. Sus mga gabot. Gabot. Ang imuha nay. Mo nay tilapia. Mao na inyo ang kuha tama naghapon. Naghapon. Ginoo. Tabangi. Malibre gihapon ni kuan unja kay ni amay imong hinatag sobra pa gasud nis libre ha. Matay na iba. Ako lang dyan unay dungagi lang na ninyo. Salamat. Wa na jud. Karajaw dong. Wa na dyan sapi nay. Karajaw dong salamat. Tagkuan mo ana. Tunga na lang mo ana. Kanayin tag 550 mo. Mayo na lamang makapalit mo og bugas. Sobra pa ni bugas unja dugangan pa gasud naman imong sudan. O kana mo mas maayo nay ha. Ang importante na hanay magampo lang ta perminti ha. Opo. Mauro jud na akong kuan sa inyo hanay. Bahalag lisod ta nay. Basta ang pagsalig na to sa Ginoo nay ligon. Mauro jud na akong tambag sa inyo nay kay malay mo nay sa sige ninyo ampo wala man sa inyo ang swerte pero nasa inyong mga anak. Di ba? Kaya ang pagampo nay dili man nato dayon magampo ta sa Ginoo dili man dayon nga atong ihatag din na sa Ginoo largo. Kaya ang pagampo na gyud nay magampo ta nga atong paningkamutan, di ba? Kay moabot ang panahon sa atong sigig ampo nga malay mo sa ato wala tay swerte pero sa atong mga umaabot pohon nga mga anak naa sa ilang swerte. Maluwas sa gyapon mo sa kalisod. Oo. Oh, yun ana ra. Anak apo ba? Oh, di ba? Bahalag wala tas kalibutan si kagampo at least og namang gay kalag nga maglantaw ta sa atong mga kasunod-sunuran malipay ta nga naluwas sila sa kalisod. Oh, di ba? Nay di na mo magdugay na hinay. Amping perminti nay. Nadiin man mo balagikan ra ini. Dito ko sa higakit. Oh, nay. Amping perminti ha. Salamat. Sige, Kamu sige. pod amping pod mo sa inyong pag Oh, sige. lakaw-lakaw. Salamat kayo nay sa Ginoo nay ha. Amping mo kanunay. Ari kami magunaw nami. Sige nay. God bless.